Kahit na di mo. Dua po. Maayong hapon sa tanan. Nay usa ka sugilanon nga talagsaon gyud kaayo nga inyong madunggan karon. Nay usa ka inahan nga taga sa Buanguita. Nga sulod gikan sa iyang usa ka bulan hangtod sa 7 ka bulan iyang nakauban ang iyang anak. Saglit lang nawala sa iyang kiliran. Sa wala damha nga panghitabo. Ang grupo ni Adto adlawng Sabado didto sa Kitaw-taw, Kalapaton, Bukidnon. Og nakita sa usa ka uyuan nga si Tamjon Kaliba, ang usa ka anak nga iyang pag-umangkon. Sulod sa 17 ka mga katuigan. Og karon atong ikauban si Tamjon. Brad Jun, may gani kay nailhan nimo ang nagkuha sa usa ka bata. Anong ginamo sa sakyanan dito gyud sa tungod gyud sa katong gadtuan ng mga area, usa ka tawo nga nakita nako nya pagtan-aw ginako sa iya kamay man sa katong nagkuha sa bata. Wala ra pud ko nagdahom nga siya to kay sa kadugay nga panahon murag na usab-usab mo pud iyang panagway. Ang shape siya now nakita ginako nga siya. Mao ni si Tamjon ang hinungdan nga nailhan gyud niya ang usa ka tawo nga mo'y nagkuha sa bata. So karon mao na ni na atong ikauban ang inahan sa bata. Mao ni si Joy ang inahan sa bata nga ang dagnay sa bata si Dodong unyang iyang tinod ngalan si Gerald. Nga naa diri pasalamatan din akong dako. Ang uban sa inyo, tulo kasagara sa inyo, murag first time pa na ako nga kuan na meet og ang akong nailandre si Judith. Ay sila nga family. Unsa gyud panghitabo Joy sa sinugdanan nganong nawala ang imong anak? Ang sinungdanan ana kami sa una, okay pa atong una. Pagka dugayan, murag wala na yung saktong kuhan ba, communication niya. Niuli ko sa amo, atong una, dahil ko sa Lamisya. Tapos niuli ko sa amo, kaya murag ipagbangan ato, murag di na siya ka-adto dito sa amo. Tapos, atong walay pa ng bata ba, walay suporta, dito na sa akong pamilya. Niya, ang iyang amahan, atong nga time, nilakaw ko para ako gidayan ang bata sa akong inahan. Unya, ato kong kagayan. Nya, ang akong inahan akong nibilan sa bata na sa kaadlaw anak, nagawat kong tawag nga nagkuha sa amahan ng bata na kuhan mo rin panangid ba. Nawala na ako nga 15 years sa akong anak. Kamu ang number 1 ug kamu ra ang nakakuan ani kanang naka-witness. Og usa pod nga usa na hinungdan nga nagkita mi. Salamat kayo. Pero tinuod ko na katuloy niya ni. Oo. Abi mo jambura ni. Salamat kayo. Ay kami bata. Sulay kayo. Pamilok din ba? Kung yung kalipay. Sige, ihag. Ihagte. This is your time. Kahit na di mo. Dua po. Ako
Paglamat na wala ka na sakit. Kasi ka bro, ang kabalog sa imo gi kuan. Mga nagian. Ay wala pa kuan sa imo ha, masupay. Kamay pa ka. Lalo ang naging pura, wala ko larupan. Tahan ako pinisalat na lang pinibig. Ano ko? Wala ko lang ito. Ginawa ko, bisura yan. Di wala na mo bisura. Ako na, magkita na ko nga. Yung rula, maayon ka magtiman. Tinapos ka dito ka. Okay, malagat kita naman ito ka. Salamat lang po. Dayon, pagka isa ka tuig o kapin, nakatawag ko balita na ang bata na hospital daw. So, may atas ko dito sa anyat ko kay naman yung amahan. Iuban ko kayo sa ilaha. Dayon, pagkabot na ako dito, para lang na ito nga ang iyang amahan, ang purpose niya ako, nga magbalik niya. Pero ako, wala na. So, napay dagang pangitabuan na, pero di na ako ita. Ikaw na po, Gerald. Sa mama. So, maraming salamat. Malikay sa mga disgrasya, di ka mabakada. Ako ginaginaan ko, kaya kada tuig, 2004, 5, 6, 7, hanggang 17, dako na dito nga bata, Joy. Ulit taon na to. Anak ko, gina-analyze ko ang kada tuig, naiyak ko. Dako na ni siya. Sabi na sa April 28, ako nila birthday sa yung bata, karon Joy. Kung sa mga ginabirthdayan nila dito, ginaihawan ng biso. Anak nila akong ginako sa akong kasing-kasing daw na una. Lagi lang nila tuduan ng bata sa mga di maayo, kundi tuduan sa maayo na makadako ang bata nga. Sa disiplinado. Pag-resipitar, pag-amping sa paglingon, di ko maong ng iyang lula dito, kaya maong may nagpadako. Kaya ako, tama naman ko sa pagkugos ni mo doon. Pero, di lang ang kulay ang tanan. Nga nakita ng takaron, nga dako ka na. Ako nang ipa sa imo nga, magdako ka, magbinutan ka, ang dili maayo, di kaya nimo. Sa kalula sa bata. So, nay, mangutana ko nimo, unsa gyud imong gibati sukad nga nawala ang imuhang apo? Ang akong gibati, lingaw kayo dyan. Nga wala to sa ako nga poder. Nga, palangga ko lagi sa akong apo. Halit lang nawala. Unang hinungdan nga, pinapunauban ang bata sa atong pagkawala niya sa ato sa gamay pa siya. Hangtod karon po ay 2021 na, nga 17 years old na siya. Yun ang imong gibati nga sakit, Joy. Nang imuhang anak na wala yun sa imuhang kailangan. Siyempre kasakit kay mayroon namang anak. Kaya, basta, ang ginakuha nga kung mga inahan ani mga relate na ani nga kuan nga kalimutan ang labian. Basta di na ako makuan kay naabot sa time na murag magama na daw bata. Nya kadto nga time ang kuan try ko trabaho pero dili yaya. Iabot na mga bata. Ito nga bisan sa mga nagpapagulong bata, na mga kaila. Pag kita ng mga bata, di ko ganahan sa pagtanaw na lang. Nya unang kita mo ato dayon hangtod bitan ato hangtod sa wala pa na ko na kita sa ito ang anak nga kuan ko naman murag ako nang ipaabot ba nga panahon na lang ang magpakita sa amo kaya kung ato pa ko sa ilaha nga dako na siya murag paminaw na ako narang ulahin na ang tanan kay taas mo panahon narang murag yan ako pabawi ang kuan ba ang mga nalagi pa. Dako na kong pagpasalamat sa atong labang kalabahon
sa iyang gihatag nga higayon nga makita na ko otro ang anak nga kabalo gid siya sa unsa ang akong ginadamgo. Wa gid ay niya gikalimtan. Labi na kang ma'am sa laom o mister sa laom o kay Sir Ben o sa tanan na kauban sa grupo. So karon Joy, unsa naman ang imuhang the best nga relasyon nga imuhang nabati ron sa imong anak sukad nga imo siya nakita? Akong relasyon, nagpasalamat po kay akong anak wala na baton o sumpo sa ako. Og mao ni ang sugilanon ni Joy